everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Kung sa magilaw mga hinungdan nga iyam ng gimo, bay. Bay, Sarge. Sulti ko ko, bay. Tugani ko ko sa tinuod. Bay, Sulti lang ko, bay. pangigi. Silos, Bay, Sarge. Kaya nahibawaan niya nga doon na may relasyon si Aliyah. Unsa? May relasyon mo si Miss Alia? O, Bay, Sarge. Oh. Mahal na mo ni Aliyah ang usag-usa. O, may nahitabo na namon dito pa kamo si Sir Mark sa Manila. Sa ato pa? Kaya nasuko man sa ninyo ni Miss Alia nga namoy relasyon. Sabton ba ako nga gilumpong ni mo silang duha, bay? Sayop ka, Bay. Wa na ko sila gilumpong. Kay wa kami relasyon ni Glena. Mo ba? Pero ang kuno nako, magkausaan na kay gayon. May nahitabo na mo. Bisan og wa kami relasyon. Iaw mo na. Hey, nagdahom day taon tingali ito nga kamo na. Lalaki ko, Bay, Sarge, o natintal ko. Kaya itong higayon naman, good. Pursigido siya nga may mahitabo na mo duha. Pastilan sa di mo ba yun? Gituhog mo ni mo silang duha po doy. Bay, Sarge. Bay, asa pagsulting yung ana, eh? Bay. Asa man na ito pangitaon si Daiglina, bi. Ang gobyerno naman gani mo yung mipahigayon sa paglubong ni Boy Bangag. Ngayag soon kay wa mo siya mo ito nga. Dili sa nato siya mabasol, bay. Kay pait ang iyang kasinatian sa mga kamot sa igsoon. Kala naman day nga adlaw ang lubong sa inahan ni Misael, no, Daiglina? O, mamita. Huwag ka patimaw dito, day. Dili, mamita. Dili na ko pakita nila. Sayo, jud baya ka nga. Akong girespeto ako sa may makabot mong desisyon. Salamat, mamita. Doon na tinuod sa akong tukan sinang Debbie. Pero, wag ko makahimo bisan sa paglili man lang ini. Gimingaw na sad ko niya. Ni Misael. Wa na sila. Layo na sila nako. Ugway sayop aning akong gihimo. O, naging si Mama, Bay, Sarge. Dili na gunaki siya makauban. Dili na nako siya makita. Bay, Misael. Ato daw ato ng kamaturan, bay. Mama Dipi. Ma. Sakit kaya lang ako ang imong pagkawa. Apan kinahanglan ako nga magpadayon. Iyo ka bala ka, ma. Akong pangitaan hustisya ang imong gitangatan. Papayiso na ako ang tao nga mo'y responsable sa imong kamatayon. Nagdibi. Padayon sa imong pagpanaw sa way pagbalik na. Kumusta ka, Laika? Oh, Crystal? Glenna. Oh. Dili ko si Crystal. Tugod kay patay na ang nagdahas sa pangalan ng Crystal. Dali, dayon nga rin. Glenna, dali. Kalma lang, good. Relax lang. Asa man ka? Ngano ka? Wa mong kwed. Dali sa sud. Ikaw di ay may nagsilbing source of information sa namatay na kong magkawang, no?
Oo. Sorry kaayo ha. Nahadlok man sa kuko ato niya good kay armado man. Gipangwarta nimo ang kasayuran nga gusto niya masayran. Ug naibaw ka ba? Nga human ko niya dakita. Mura ko ugida niya sa taliwa sa impyerno. Oh. Dili gyud ka makadinay. Kay siya mismo mo initugan ako sa tanan. Gusto ko ikaw sabton. Apan dili ka na ako mapunga ng akong kalakot ni Mulay ka. Swerte ka nga nakapugong pa. Ang nahuna-huna pa sa banako nga managigala o kauban sa trabaho ta. Lamigin unta kay kang patsyon! Nalubong ng inahan ni Misael. May, kinahanglan makadalikyat ko sa akong lungsod. Aron kuhaon ng akong amahan. Nabala ka ko gipahad sa eskwadro. Apan, ang problema, tingali na checkpoints kapulisan. Umadak pa na inuong ko. Dili gid untay ko angin mahadlok ni Misael. Apan dili ko sa mahimong ipamasin kinabuhi sa pinangga kong amahan. Pinalang panalipdan ko si Papa pangag sa ilong. Oh. Hello? By Sarge? Anong nanawag ka, ha? Uplok? Uy, uplok bitaw. Pero mas uplok pa ka na ko kagaw problem sa katilingban. Ay kong inaana, by Sarge, ha? Uy, uplok. Ay kong nganlik uplok. Kay ikaw mo'y uplok. Kamu si Misael, mga uplok mo. Ikaw mo'y uplok, uy. Basa mong ginimos laing nga ikaw mo'y uplok. Lami, nagyo kay kang patyon, by Sarge. Tapon ko uplok. Lami na kang patyon. Usay plok. Ikaw good. Uplok. In short, plok. Napakaroon sa akong atubangan. Ipatay na unta di ka. Ako sab, ipangandoy ko ang mas dali ni mong kamatayon. Kagaw ng Major Gaspar. Oh, ikaw kini, Misael. Karon nga mo na napalubong ang akong inahan. Ngayon mong kipatay. Ako nasad ang tunay patyon. Amahan sa akong higpit kayong kaaway. Ayaw yun pagpakasayop, Misael. Bangag sa ilong ayaw yun. Tanaw talang. Kung sa'y pati yung sausak ka anak nga mawad-an o kinikanan. Magkamatay yun ulit, Misael. Di man ka na, oplok! Di ko na mapugnan pa, by Sarge. Nakailaki ko ni mo bay. Ug mao na mo desisyon. Mo laras ta sa ilang lungsod ni Major Gaspar. Aron hukman sa kamatayon ang kagaw sa niyang amahan. Oh, bay, nagdinagan na yung mga tao. Ang amahan ni Major Gaspar ka ng Crispin nga ilang ingon, by Sarge. Good luck, Esquadro. Salamat, by Sarge. Ako ito mga! Noy Crispin! Ako! Dido na, Esquadro. Tara, tara. Tara! Nasaksihan gini mo kung unsa kasalbayis ang amahan ni Major Gaspar, di ba? Kagawsan siya nga dili mayong kahinugdan, by Sarge. Oh, Esquadro. Kagaw po di ay ang amahan. Uplok po yun. Daddy Crispin. Daddy! Dili ko makadawat tining kaliti mong kamatayon. Magbayad ka mo ni Misael! By Sarge! Magbayad mo! Di tagi mulungan. Hantod nga mapatay ko ka mo! Bisag asa pa ka mo magtago!
pangitaon tingin mo! Mga uplok! Mga bangag sa ilong! Bay Misael. Ay, ang uplok kayo, nanawag. Ambi, ako'y tubagan niya, Bay Sarge. Oh, daw tabay. Hello. Dawata nga mo mga pasubo, Major Gaspar. Bayad kang Misael. Quits na. Wala kay angay pang paningdon ako. Gipatay ni mo nga akong inahan. Nalimot ka? Ipasamot ng yun ninyo ang akong kasuko. Yagit ko ikaw, Major Gaspar. Kasuko, kutob sa imong mahimo. Pangayag sa ilong. Mas mahal pang kinabuhi ang imong gikutlo kaysa kinabuhi sa imong inahan. Way hinungdan ang kinabuhi sa imong amahan. Ug saksi niya ng inyong mga silingan dito sa probinsya. Paabuta ang ato niyang panagatubang. Kay ipaniguro ko yun. Nga ikaw mo'y akong mapatay. Iskwadro! Ang Esquadro, uban sa iyang bagong sidekick na si Bay Sarge, doon ay gihukman. My God! Nipatay na sa bang iskwadro, Daddy Mart? Oo, iha. Ug ning higayon na amahan ni Major Gaspar mo'y gihukman sa kamatayon. Nipatay siya inosente, Daddy? No. Dili inosente ang amahan sa wanted ug kagaw nga Major Gaspar. Daddy? Way kalainan ni Major Gaspar ang amahan niini nga gihukman sa kamatayon sa eskwadro. Kagausap kini nga sa ato pa dili angay nga buhion ug dugay ning kalibutan na ihaalia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.